XFM Express Balita. Arestado ang usa ka construction worker sa gilusad nga drug bypass operasyon sa mga operatiba sa Regional Police Drug Enforcement Unit 10 RPDU 10 sa Camaman-an, Cagayan de Oro City. Alas 8:36 gabi niadtong Abril 17, 2026, ang suspek nailang si alyas Toto, residente sa nahisgutang lugar. Na-recover sa operasyon ang napulo kapakite sa gituang Shabu nga motimbang sa kapen kon kulang 220 gramos nga adunay gibanabara ang standard drug price nga usa ka 1,496,000. Na-recover usab ang usa ka rectangular size transparent plastic cellophane nga gigamit isip container, usa ka pouch o usa ka libong nga bypass money. Base sa record, ang suspek kanhi na konbikto sa samang kalapasan tulo na kahigayon nga nasikop niadtong 2016, 2019 o 2021. Ang tanan ubos sa plea bargaining. Kibutyag pa sa impormasyon nga nagpadayon ng suspek sa mga kalihukan sa ilegal nga droga isip iyang tinubdan sa kita. Ang dinakpan ana karon sa kustodiya sa Marlica Detention o gikatakdang pasakaan sa kasong paglapas sa Section 5 o 11 sa Article 2 sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mga katroparon makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tomar perme sa mga food supplements nga gama sa Yes to Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako sa katropang Michael Carato Ricabo, XFM News. XFM Report. Express Balita. Express Balita bukan.